Good morning. First time na nga magluto og scrambled egg nga way mantika gamit. Na dana na giluto na dahon. Nakita ra pud ko sa Facebook nga hang gi-apply. Nakalimot lang ko video mao ni resulta. Humot siya. Humot nga dahon sa saging. Kay wala may mantika, nin try ra jud ko ba para healthy food kay kuan ka ng selya na di man mangay nilaga so man giluto sa dahon nga way mantika sa maon ni. So guys, mamahawtan ninyo man yung sudan, inanang bulinaw. O naade po tayo okra. Siyempre ang okra paresan dyan na ginamos. So nata diri ginamos. Dadyon, magkuang ko himo ko aning kapayas. Daghan mi kapayas bitaw nga. Mapasagdan ra kaniha ning bagong kinuha ato sa ubos. Ngani ni kay pagka-hog nga naman. Nabunog siya pero okay pa ni. Bago dyan ning kinuha. Si tatay kuan ganahan siya og kanang butangan bitaw og gatas. Sukad sa katong nakatry siya. Gilamian sa mga nang lamang hanggaman siya ron og ingani. Ani siyang kuskuson dadyon butangan og gatas kay sayang ra man pud ni. Og pasagdan ra pud ni siya. Malata ra mo nang ang buhaton og kuan kanang papaya salad. Kuan ka ng mga kapaya sa among ubos, mapasagdan ra, kanon ras langgam. Sa mga ni kay sayang bito kay dagko siya. Aning gi sungkit. Nja, plano ko gahang sawon, di ko kasaw kay dako mo ning mura siya nabunog, pero okay pa ni siya. Malami na ni og kuan sa gula na gatas. Kay sa una si tatay, kuan raman to kanang diretsohon raman ni o kanang kuskuson ra. Nja nakatry man siya nga gibutang nga gatas. Nja si tatay badya kay hinamison. Gilamian sa mao ning ang buhatan. Ako di jud ko kaadyo moangay ngani. Yang kanang bitang kuskuson kay gawa ka ng diretso ra kanon. Nja hapong ganahan sa kapayas kadtong gahi pa, crunchy. Pero kay namang gadjay mahinog, di man dyan malikayan nga mga hinog. Mao nga ato na lamang buhatag pamaagi nga makaon pud nga di ra masayang. Story time. Kanang wa jud ko ganahis panahon karon bitaw di man jud ta kabuot kay pagbuot man jud sa Ginoo. Kuan kanang way pagka adyo agahang sipon kay kana bitong magsigig taligsik. Nja kanunay ba dyan ko nasgawas parada ng manghatod ni Aliana. Nja di malikayan nga mauwanan ko. Maunang sigig kabalik-balik ang sipon. Tagtaod na dyan ni sigig balik-balik mura bitaw ka ng mura ka ng permi ka ng magsugod sa una. Imbis kay padung na maadyo mura nang pagmusugod sa kinaunhan. So maunang bawo insaon ni nga di man ta makalikay sa panahon kay gasigi magajiguan uwan. Nja daghan na po kog mga nilabhan nga pa jud mauga. Nja mo pong washing machine kay wa naman mugana. Ang dryer mao nang lisod. Daghag mga nilabhan nga pa jud mauga tungod sa panahon. So nag-voice over na day ko kay si tatay kay istorya kanang issue dari sa among aba nga kanang mga baboy bitong mga buhi pa nga gipanglubong kay kanang tungod sa kanang ESF. Nja dari sa among sityo kinadaghanan daring mga baboy nga nangamatay, jang uban pud wa pa nangamatay. Nakit-an ko no nga naay
sakit gipanglubong na laman naluoy jud ko sa mga tagijahan sa baboy. So man ning satay nga kuan ko no kanang sa sunod buwan mahal na kuno ag karning baboy. Basig maabot kuno tag 500 per kilo. Kay wa na may mga baboy. Daghan naman daring nangamatay sa mga Lumadyo ra jud pod narabas ni aging mga buwan nakanahon na ra ba kog mamuhi kog baboy. Ja, sus madyo ra jud wa ra madadyon kay naalagi na usos amo ang sityo dari daghan nang nangamatay baboy. So mao na si tatay nagsigig bagut-but kay diyang gikontrag gobyerno na haba pilabot sa gobyerno nga kuan man na kanang sakit man na sa baboy. So mao nang kuan lagi dari nagdiskusyon sila sa nanay about danang nangamatay ang baboy. So nahuman na tag kuskus asang gibalhis laing sudlanan kay arong di sa moapaw ang gibutang powder milk. Dadyon hapang gibutangan og condense wa ka dyan nadaghan na kay ang kapayas tamis. Pero kay si tatay lagi kay hilig og tamis. Hi guys, absalig kusog na uwan. Ha? Yung hapon guys, nga nagmas dahil ko kay giubo ko niya. Maikog ko nga doon niya kasi matakdan ba giubo ko. Ko ano nagmas lang ko. Matubag niyo nya. Utubag din mis mga comment nga among tubagon comment din ninyo nga unsa di ay ka kuan nganong di kuan ako si Ali nga Ano gikuan? nang asawa ko nimo. Anong nangasawa ko nimo? Awang ikuan nga nganong nangasawa ko niya. Ay tungod kay grab na ko siya. Baw ngano pud nga sa daghan-daghang babae nganong siya pud nga tiguan naman tatlo siya. Nga baw nahigugma man ko niya nga Tiguang. Tiguang nagkamang na day. Idaran nga Adyo hali ha. idaran pero gwapa man pod niya. Sa naday kuno ni comment nga mga stepfather kuno nga nga Dito na ingon nga basin kunog nga na kay kasagaran na ba kuno stepfather labi na sa kondisyon ni Aliana. Diyan na rin pa kay hunahunay nga natan. Magunahon naman kuan. Dito ako jud kuan Madlog ka sa Ginoo nang alagad ka sa Ginoo. Alagad ba sa tan sa Ginoo. Kuan ako gani nga si Aliana iya galing pasagdan masuko gali ko nga anhara igora niya pakanon niya di igora ibutang sa lamisa niya biyaan na dito kuan gali ko mag-uol ko ni Aliana mao na ako nga sa dili pa jud kami ako na himong ako nang giisip si Aliana nga akong anak kay na kuan po ni Aliana mura ko naluoy nga siya nga naiyahang sitwasyon pero sa una sa
kanang bago pa ta naluy na kang Aliana. Nakuan ko Aliana, na bless ko ni Aliana kay kanang ikaw nga di ka mo simba, si Aliana mo kuanin mo nga mo simba ta, si Aliana mo kuan nga manimba ta. May pa si Aliana kay napay heart nga mo simba ang ikaw. Di ba? Makuan ko ni Aliana. Sa una jud. Adi jud sa una des ngaging Domingo. Mo share ra pag ko. Kanang nay na ko gipamati, unsa kanang nay din ta ko nagtumo simba. Nakulat jud ko Aliana kay ija kong giampuan. Hindi sila musugot nga di ko musimba, ija jeng giingon na nga simba tama kay mawa na magkuan day ka magampo atara nang ampo. Jani nga jud ko nija. Pero ko ano ko nga murag dang binuang ba? Gansa di reaction ni nga di ko musimba. Sa Aliana ko anjud na. Dilihan sa bitakutan. Nga na ako nija nga Lord, adjuhan hang Mama Lord. Kaya makasimba mi in Jesus name, amen. Nga na. Dilihan sa Aliana. Mo na akong kakuanan po Aliana na na-bless ko niya bang kung kuan siya mo barog jud bisag unsa pa kay kaingan na iyang kuan sitwasyon. Pero na jud po buhaton ang Ginoo niya nga ayuhon jud si Aliana. Mao na mong giampo nga maayo si Aliana na kanang mga nag-comment namo nga narapula nila basta sa amo alang nga kuan okay rami nga unsa man inyong pang istorya bahin namo wala mi labot amo alang nag tinud-an na pud mi nga naghinigugmaay abo lang kaniya. Ikaw may kuan ma ako jud karon nakaprangkahan. Dapat jud ko kanang process bitaw nga di pa jud nga grabing gugmaan na kay ba makadana. Ako ba kasi gugma nga kana lang ko nga kan gago. Para kanang nay siguro sa ngadto basig ma in love na kog todo-todo. So karon di pa jud. Di pa jud bago pagud ta. Gani ako. Mayo 20 ko kana gisugot. Nanja pagka June 30 nanghatod na ka. Hindi pa dyan na yung nagres-res nagahang gugma. Kuan, maluoy ko. Dugay naman kagawa mo. Wala ka uyab. Lagi pero, ang na, maluoy ko na ni Nidja. Na, kuan gali ko nga nung dugay naman tayo wala ka uyab niya. Maingon sila nga, kuan, nang nangilog ko. Pamo ko mangilog, aga ko alam na kuan kong ali kay na stress siya, sige siya kaguol. Mato ako ang kuan ang na kuan baw na ho igo ang pugos pana matong akong tisingag kuan panguyab matong Wala pa makanasog ta. mao gani matong ning ko niya nga na naman pud may isyo nga kuan lagi dugay na mig uyab kuyog nya nana ko na nahitabo namo pero sa kuan lang wala akong gingat siya nga arong kuan ta sanang isyu moadto ta ni tatay o ni nanay adto ko manguyab nila Di kay kuan man ang mga tawo naguna na tungod na nang ihatod og sundo ko abig mga tawo nga uyab na ta. Aran duga jada diha pa ko kasmayo nagisugot jag mga tawo hagbay pag nagbuhat og isyu. Mao gali. Sa moa. Mao gali nang muan kong tatay nga nanay nga nanguyab. Dara sa asang basahon nag-comment bago na. Yan si nga, tanang uban, Ali, concern lang sila ni Aliana. Dili lang sila ka-direct to the main point. Ang ilang ngali nga si Aliana naa sa safety. Dalaga namang gayud siya. Sagara sa stepfather, dili maayo sa ilang stepdaughter. So, wish lang namo safety gyud si Aliana kung pananglitan, matigulang nagyud kaayo si tatay ug nanay. Nagyoy mga iyaan o guyuan nga makabantay ni Aliana. Pero si Ata naapod siya serbisyo sa panimbahan. Hope anois nga mga viewer na maayo ang iyang pangamahan ni Aliana dili ko basers Ali pero angayan pod ni mo mabasa para mas maayo ang mag-una kaysa ulahi. Ang pagbasol mas maayo ang mag-una kaysa ulahi ang pagbasol. Good luck and God bless. Shout out Ma'am Miriam Basadre. Bitaw, sakto man po rin kuan nga mas maayo dyan ang mag-advance. Pero ako,
Ngampo pokus Ginoon sa siatan. Kuan ka nang nay dugay jud minid sa nagkaila na. Kasi tanaw ni mo na ko. Hindi po sa atan ni ngana. May uban-uban. Mag- Manuban manangyaw nga na. Sa gasara no. Kauban si driver si Nya siya na imong biyaan Si Aliana. Kanagalingang bijaan na si galing mo react. Ako dahil sa nag-comment nga na salamat kayo nga nga na inyohang kuan ni namo o nila apil na ko no. Ikaw galiginan Gani, salamat kayo pod nga na kay ako pod nangalaga ng bugino. Akong paningkamutan, ako yung nitinguha jud ko nga mayo kong bana o amahan ni Aliana. Awong kanon nga dili na sila sa safety, na pod sila sa mayong kamot. Di magkami ni mo pagutman. Aw, basta mo kaon mo tangkong. Sana all tangkong. Ito, pero mong, huwag mong kumakuan doon ng mga istorya. Masalamat ka ni kung anay ni comment, kaya rong makakunatay sa'yo, makakita po taon sa'yo, maayo na itong baguhon. O salamat dahil sa nag-comment, o salamat sa tanan. Sa tanan. Di, kuhay bugog hilantan. Kay, baw, lain magpanahon karon. Kuan lagi ka mi naghatod ni Aliana. Kuan man ni nanilong ni. Namis sa simbahan. Na doon nanuwan. Sa mga to. Satan. Wow. Kuan mo gubisatan. Kanang nay botan. Botan ni siya. Hindi ko anharan ng patambokon. Kaya naman ningon naniwang. Ang tambok na ni. Kuan mo gubisatan ka nang maong niwang ni siya kay. Di mo kagulay. Siya, Bitaw, guys, ako rin nakaisa. guys, siya radyo nakapakaon na og gulay. Baw, nga ako po sukad na kuan ko nga, di ko hindi ko gulay man. Tinuod, di siya mo kaunugutan. Sa katunugan to kong Cebu, natingaan na lamang ko kay namay ning chat. Awi ko ni chat no. Ikaw, may ka. Ningon ko nga basta di wadyo kay chance na ho, basta di ka makaugutan. Hindi kay ning kaon man. Di ka na si dagutan. Pero pagkaon na ugutan, nangahaw ang gipirong tiyan ba, murag. Ano di mo ka makagutan sa inyo ah? Mag-high blood. High Ano di ka makagutan? Di po, di ko galangan. Da karon mo kaon na siya. Kaya hanggang nandi siya kapasar na ho, basta di makagutan. Da kaon na lagi dilaw oy. Kana sa nila oy guys. Ala, isaw naman ni. Kaya na. Wow, na to niya. Unya, Nagringkot na na. Sa mga to, siyatan, butan na ni si Jaja lang mo ka, balaka. Hindi kami po, di man po may muundang sa pagampo. Mga Jomigia, sa Ginoo. Guys, amo ding giawhag mo sa pagtuon sa pulong sa Ginoo nga karong napon mo'y kuan, giya. Bitaw. Lord, kay kani amo ang kaning Bible manggod mao ni ato ang kuan ng giya sa atong kinabuhi kay kana bitaw ang mga motor di ba nga nama siya ay guide kita pong tao ang ato day pong guide ang kani ding Bible mao nang amo mong giawhag nga kun ana tong Bible nga kuan kay naa diha ang ato ang kaayuhan pud ato ang kuan pag kinabuhi nga matarong ta dili man ingon nga nagkuan mig sa among relihiyon kita pareho lang tag mga kuan relihiyon kay nagtuo ta ni Kristo mao nang kamo amo lang giawhag nga magtuon ta kay na may uban nga dili pud magtuon sa Bible mao na among giawhag nga atong pagatun-an ang Bible kay na. So guys, tadtad po wa mo undang ang kinakasgang uwan sa morning. Imbis kay mo sadyo-sadyo mi ngadtos ang mga tuan. Aw, wa jud mi nakangadtog sadyo kay uwan man.
Mato day miss sa hanggi pahilutan kay si Atan si Janapi mo pahilot kay kuan lagi nagpislango. Si Aliana kayo mga pitay mo nang mulakaw sa ami. Alas 4 pa mas Aliana na mo sundoon. Diya dada po sa Ate Angie. Harap po ni si Jang ijaan sa igagawan. Kanang nami adtuon. Diya dajon kuan magpahilot na. So, niabot nami guys sa among ngarian. Kauban din po namos Sister Ivy o Sister Romelin. Nami hapiton ari. So, nakauli na day mi, nihapit ko daris palitanan o processed food. Hano na ba mo palitan ng mga bata? Mo di masalya na ganahagwan kapoy maganahan naginsay ipasidaan. Palitan na og imbutido, ganahan pa imbutido. So nipalit ko og lumpia og imbutido og hotdog. Kay pangpulis-pulis itlog. Kay di lali magnana lagi minsan na pa ipasidaan. Hapon ng tanan guys. Matay ni request na ipaluto guys. Gulang pinapa guys. Hay po ang mga tita diag di tayo ni Tita Lucy guys. Hi tita yun Hi Tita Lucy. Mingaw na kunin dyan Tita Lucy. Gikan pa day kuning ulit. Ning iskoy lamang ko. Ni iskoy lamang ko guys. Ning request pa kong pagpaluto dari guys. Kani ba yung gi-request guys? Hindi sa mesa gold. Nagulag nga rin tinapa guys. Kay kari kung maara ko nilutuon kay kung maara nilutuon guys. Ipaitan ko sa mga magsuwa o kanong hotdog guys. Moy ako say nag-vlog guys. Mama ni itlang sipon na po guys. Tauan guys. Hi Tita Yuning. Hi ninjo Tita Lucy. Kani ang gi-request guys. Udon kay tinapa guys. Igmiki pa ni tinapa guys. Kay mama ni suwa na mo karon guys. Nanainan-unan di ay guys. Nga kari taguan ni sang mama kay ugma ra ni guys. Ito istorya ta guys aguan din panahon sige kuan uwan guys. Nag-request ko nga rin guys. Siguro lang sinapa guys. May lang mama timo siguro guys. Diya guys. Diya guys. Napima. Buwan na naman eh. Ibutang sa strip ko. Bukan sa freezer ba? Lagay ko yung santol, hinatag ni Atan. Paano ni? Kanang 3 days na. Bawa ng tilawan niya. Aslam na. Eh bawa ko ba sa santol aslam? Sa kanina. Taguan sa ni sa binit ma. Ato dito ka. Tabasing natin ba ba? Ang panahon. Hanggang puruma. Kuan ni balik na po ko. Pislango kay kanang mawanuwanan. Balik na po hang sipon. Hindi. Hala. Masugul sa kaitum. Bitaw, des nga gida na po ko isang tuldan. Diyan nalabay ra kay manakaon. Hindi. Pwede pa kumukaon santol. Mukuhaan sa ako mga magtimo sa ako o kuhaan oats.
Kuan. Ganahan di kag ngani day, Miki. Baka na yung lutos panihapon. Ganahan ko sa liana. Hindi sinastakay kay ba mo kaon na dani. Naampun may inunan. Fights na. Pinarabay birag habol matungog. Bitaw, grabe dari we. Ga uwan-uwan jud. Nakoy daghang mga nilabhan. Apa di pagkaugak. Parang adlaw na labaman ko. Diya, paghatod ng Aliana. Grabing kasuga jud buwan. Ay, lamok. Kau Aliana, ikaw kuan kau, ikaw luto dari kau. Yan. Lutuan ni sa dun raman. Pag-isa raw kuan. Pag-isa raw sibuyas o ahos. Di ko ma. Dali na, pag-practice og luto. Bitaw na naikag ko santol na di pwede mukhaan ko na diretso kay basig aslim na. Nyapi ma. Mm.